Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Busa barok, tindog, magmanaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magada na agdiha kanimo og kanako samtang ikaw og ako maga Panimbaya sa Kabuntagon World. Usa ka malipayong kabuntagon kaninyo mga higala, adlaw karon nga puno sa paghimaya sa atong buhing Dios sa makanunayong pagiya o paghatag niya kanato og bag-ong kinabuhi sa matag adlaw. Bulawanong kabuntagon kanato mga kapaglaom tungod kay atong pasidunggan ng atong Ginoo nga siya naghatag kaisog katakos sa pakigbisog sa atong pinalagang tigpanilipod sa atong kagawasan. Yes, this week atong hinumduman ang mga sakripisyo o pag-ula sa dugo sa atong mga heroes or mga bayani labi na sa World War II. Atong hibala ng April 9 mo ang araw ng kagitingan ug matag Abril 9 holiday dinidre sa Pilipinas mo na siya tong national holiday in honor sa atong mga hero or araw ng kagitingan. Ang kinatibok ang pwersa sa Hope Channel South Philippines na kikiusa sa tibok nasud sa pagsaludo sa atong mga modernong bayani o karon atong ihatag ato ang snappy nga salute sa atong mga kasundaluhan. Let's watch this.
Down through the ages, whenever God has done a significant work, He has done it through committed people. God doesn't work through the lukewarm, but only through those who are fervent in their love for Christ and His kingdom. King David. David was a shepherd, warrior, and king of Israel. David was victorious because he trusted in God for victory, not himself. Moses was an early leader of the Israelites. He claimed to not be a great speaker, yet he was able to lead the Israelites for 40 years out of Egypt. Joshua is best known for his extraordinary victory over Jericho, where the walls came tumbling down. These are just few of the many mighty men in the Bible who demonstrated courageous act of valor. God has never failed to appoint leaders and mighty men defending His people, allowing even battles as He demonstrated His greatness. In the modern times, each nation is blessed with men and women who stood up and sacrificed their lives for the good of all, defending the lives of their countrymen. Every 9th day of April, the Filipinos are celebrating Araw ng Kagitingan, which marks the greatness of Filipino fighters during the World War II. Today, we commemorate not only the heroism of the fighters in the past, but also we honor and praise the Almighty God who continued to protect the lives of these modern heroes. Modern heroes who remained loyal to their pledge of allegiance to the flag of the Philippines and to the Creator. To our dear soldiers, the Seventh-day Adventist Church and friends honor you for your greatest sacrifice for us, for the next generation in this nation. Mine eyes have seen the glory of the coming of the Lord. He is trampling out the vintage where the grapes of wrath are stored. He hath loosed the fateful lightning of His terrible swift sword. His truth is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. He has sounded for the trumpet that shall never call retreat. He is lifting out the hearts of men before His judgment seat. Oh, be swift, my soul, to answer Him. Be jubilant, my feet. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. In the beauty of the lilies, Christ was born across the sea, with a glory in His bosom that transfigures you and me. As He died to make men holy, let us die to make men free, while God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah.
marching on. Welcome mga higala dinhi sa talagsaong programa ang maghahatod og kalipay sa inyong panimalay ang Panimbaya sa Kabuntagon World! It's a glorious and beautiful morning nga atong dumdumon ang araw ng kagitingan. Yes. In line with this, amo ni atong team karong Kabuntagon ang Mighty Men, Courageous Acts. Wow, Yes. nindot kaayong atong tema karon. Good We morning. salute, no? We salute our mighty men who exemplified bravery, heroism, and Yes. courageousness, no? O ganina Nindot sa interview at binakita nato nga April 9 is the araw ng kagitingan dito sa Pilipinas. Yes. Yes. Or gitawag po na siya Bataan Day or Araw ng Bataan. Or or- in English, Bataan Death or March. Day of Day of Valor, Valor. sorry. Ito nga time sa atong Sige, karong history. Simana. Kumusta man atong Simana? Mangumusta sa atong tagsatag. Oh, before tayo sa history. Mga Yes. history sa una murag. Okay, kumusta man atong Simana? Okay ra? Okay kaayo. Okay, Daghag Pets. kakapoy pero karon weekend ting pahulay ron. Pets. Of course. Di mo ting pahulay sa amot. Di ba Pets, sa ato mga kita. documents? Siguro. Ato ta siguro. Ikaw, kuya. Nasa yung mga kwan, nasa yung mga secret you. Ay, sa Yeah. mga lalaki na to. Ang founder na mo to si Boss J. Ikaw, Sige Bing. kuya, ikaw. Sige, Ate kuya. Bing, kumusta man Okay mo? ra Yulot si kayo. Bing, oh. Ano ba? Dili na, Yulot. okay ra kayo atong simana, no? Excited ka kay na itay holiday coming this August na. this Ay, no. August, this Kasi April August. 9. Holiday, excited kayo ang mga, kita ba mga Ayan. trabahante? Kuya Wing, Yes, kumusta po no. ka, Kuya Wing? Okay April ra. 9. Dako-dako ginansya. Very good, very good. Oo man na Praise siya. God. Importante ginasya. Then ang kalipay magapadayon niya. Pasalamat ta sa tibok simana. Wa tay mga balatian nga niabot Yes. sa ato ang kinabuhi. Kay mao na nga mupadayon ta sa atong pagministeryo dinhi sa media ministry. And what to ta sa ato karon nga topic? oo. Ang atong Oh. topic karon Kuya Owing puno sa power. Hmm. 'Di ba? Courageous act. O, 'di ba? Pagiging Mighty magiting. men. Magiting. Oo. So Yan. dapat karon mga kuan po ta dapat So, makita po sa atong magiting power. nga mga sundalo. Kay Brave. kita Bravery. Yes, pero sa laing bahin Kuya Awing no, kita nasayod nga matag usa ka nato maka-experience gyud og spiritual warfare. Yes. No, in line with our theme. That is why gipadalhan kitag mga tawo nga mo'y nangulo ka nato. Aron kani sila nga mga tawo mo ni sila atong gitawag nga mga frontliners and kani sila nitabang kani kanato aron natong masagubang ang kalisdanan sa espirituhanong butang. Yes, tinagin natin no, and we can also call them brave individuals no, kay kung sa atong nasod na atay mga sundalo nga nagprotect sa ato ang kaluwasan, sa atong seguridad, di ba? Naapoy mga gitawag natong soldiers of Christ nga pwede nga makatabang Yes. sa ato sa pagkigbisog nato sa espirituhanon pud nga warfare. Yes. Ug natay mga tao nga makita sa Biblia Yes. nga nahimong sample or murag ehemplo nga pwede na to mahimong Yes. ehemplo Example, mo na sila kisaman. Joshua, ako ma-mention yun, yes, Joshua mo yan, no? Ako David ako, David. Gideon. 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 Kapits. Moses, pwede si Di ba, yung mga Moses. mention dyan nila David si ako. Queen Ano ba? Esther? Minister. Ako nag-mention ako. David ako, Pero atong diba? balikan ang kasaysayan sa Oo. una no sa mga gubat sa unang panahon ng They're mga sundalo. brave. Grabe gid niya pakiglaban, pakigbiso. mm. So sa atong nga time, kung naa ka atong nga time, unsa kay buhaton nimo hatod nga time? Kuya, na ako ilalong sa Magpatay-patay lamisa. na lang ko. Ha? Magpatay-patay na Ang lang imong ko. silbi kaduhaan man ka. Mo to ang mga tao sa una mo tago to sa langob, sa mga langob Talaga. sila. Makigdulog sa mga dagko nga sawa. Mama. Yes, so dili Kaya basta-basta, tinuna. kuya. Kay naman sa mga langob. Nasa langob, sa may nasa langob sawa. Nasa lasang. Pero di Daniel, yapon di ba nakiaway siya sa mga lions? Di ba? Ipakita niya ang bravery niya, yung kailsug. Yes. So, Karo mga panahon na nayapon na sila. naagya po na sila, Fitz. And that is why, no, today, Panimbaya sa Kabuntagon World honors our dear pastors, ministers, Yes. for their hard work, patience, Amen. and leadership. And together, we We thank you, dear pastors. Dear pastors, thank you Yes, so thank much you. for all of your efforts. And here's a video to all of you pastors. I baptize thee in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Their job is whatever the people need them to be.
This job knows no time, no place, and definitely no boundaries. For soul winning is anytime and anywhere. They choose this job to merit no personal reward, but only for the fulfillment of the promise and for the completion of the holy work. For some, they are builders, as they build strong spiritual foundations of Christian faith. They are educators. The Bible is their curriculum. They give enlightenment and awareness of right from wrong. They teach us to safeguard our faith. They teach us to have faith. They are navigators. They are the guide as we go through the complexities of life. They let us see the right way and encourage us to get there. They are healers. They heal wounds no human eye can see. By their sound counsel, they ease the burdened hearts. They give hope to those who despair and enlightenment to those who feel lost. They are soldiers. Their valor is put to the test on a daily basis as they brave the battle against evil. Their true faith as their shield and God as their commander, they fight to help save the people from destruction. They are soldiers, sometimes wounded, oftentimes broken. Their words inspire salvation. Their faith is worthy of emulation. Their life, therefore, merits recognition.
a tribute to our ministers who untiringly and unceasingly work for the completion of the spreading of the gospel throughout the world. Soldiers of Christ, arise and put your armor on, strong in the strength which God supplies through His eternal Son, strong in the Lord of hosts and in His mighty power, who in the strength of Jesus trust is more than conqueror. Standing in His great might, with all His strength endued, and take to arm you for the fight, the panoply of God, that having all things done, and all your conflicts past, ye lay your ground through Christ alone, and stand complete at last. From strength to strength go on, wrestle and fight and pray, tread all the parts of darkness down, and win a willful day. Still let the Spirit cry in all His soldiers gone, till Christ the Lord descend from high and take the conqueror's home. Till Christ the Lord descend from high and take the conqueror's To our dear pastors, thank you so much sa inyong mga sakripisyo. You are the frontliner of God's ministry. So thank you so much sa inyong mga sakripisyo labi na at inyong mga pamilya usahay mabiyaan tungod ani nga trabaho. No maka-testify yung kaana ate. Yes, munang wala na kuning apil atong mga katong interview gina mga kabataan to sa mga pastors. So lisod jud ang sa side sa family kung diha lang lisod jud siya no kay pamilya ba nimo mabiyaan nimo usahay. Pero thank you so much no sa papa de I salute you, And siyempre all pastors in every religion, Yes. di ba? And Yes. even priests. Yeah, Ang priest kamo sa family. Yeah. Nga kanang direct. Pero they also have Pastors to other families, religious, di ba? tama, Fifth. Kana bitaw mag-handle kag mga lain-laing tao, Yes. di ba? Lupig pa nimo class advisor. Napay problema nga imo pang Oh, di i-handle. ba? Ang imong coverage ba kay dili lang sa within the four corners of the classroom. Yes. Mura sa Yes. kung dapit imong lugar nga coverage kung pila ka mga municipalities, wala matimanon yung mga tao, di ba? Usahay ang mga pastors so dili lang kay spiritual nga problema, usay financial sa ila pa mo Yes. doon. O wala na sila Shock holiday absorber. ha? Wala na holiday. Although holiday time anytime manawag. Kadlawon tawagan sila paampo sa ospital mo na digid basta Pagkadasig, salamat. So ikaw we sa mga salute you. Og sa laing bahin mga kapaglaam, summer is around the corner mo nang sa igang kay no natay pa off shoulder usahay. Bulak-bulak nagsugod og kuan sa nina kay summer is around the corner. Og para ma-enjoy nato ang summer, aniya si Doc Laila para maghatag nato og health tips diri lang sa Health Bits. What is hot flashes? Hot flashes is a feeling of intense heat not caused by external sources but caused by hormonal imbalance during the menopausal stage of women. It is characterized by body heat, flushing, and sweating.
this is a natural occurrence during menopausal stage, some women consider it a minor annoyance, while others consider it discomfort affecting their quality of life. Here are lifestyle changes to reduce the severity of hot flashes. Number 1, eat more foods that are high in phytoestrogen such as soybean and soy products like taho, tofu, soy milk, soy coffee, and tempeh. Number 2, eat lots of fruits, vegetables, grains, and nuts. Number 3, reduce intake of refined sugar and processed foods. Number 4, drink enough water. Number 5, avoid drinking caffeinated and alcoholic beverages. Number 6, achieve and maintain a healthy weight. Number 7, exercise regularly. Number 8, wear light clothing. And number 9, visit your doctor. Hi everyone! With me is Stephanie Ong. And then maghimo mi og red juice. Sa day ang ingredients sa red juice? Ay, ang mga ingredients nato sa red juice is sugar beets, apple, tapos kana dayon ang cucumber. Cucumber, kanindot aning cucumber ma'am no kay daghan ni siya liquid content. Oo. Tapos butangan pud nato siya para na siya liquid, butangan nato siya og dalandan. Sugod na ta. Tagpila pud ka kutsara atong gamiton ani ma'am? Kuan lang for mga 3 tablespoon. Okay. Abi ni mo nindot man gud ni siya ang red beets or sugar beets kay makapa-color sa ato ang juice. Yeah. No, dayon simple lang. Kanindot ani atong red juice kay dili na ta kailangan atong mga powdered commercially. Oo. So then diretso. Yo, diretso. Oh. Pwede na siya gani smoothie. Pero i-juice na very fine good siya. Fine. So dapat na blend siya dapat og tarong para easy lang ma-digest. Oo. Kung gusto nimo nga juice siya, pwede mo isala, strain nimo siya. Pero kung gusto nimo nga pati ang pulp, then that's much better. Wow, red juice very appealing sa mga mata, sa mga bata. Oh, sa diba? mga kay girls, kay red, pink, red ang color. Tapos mag pink pwede mong nawong, no? Okay, ako i-try ma. Oh, yeah, try. Wow, kalami. Lami jud siya as Very in. yummy. So, This is Miss Laila reminding you, walk humbly and keep moving forward. Be healthy is a wise choice. Sa
have been done by other presidents. So many things should have been done by other presidents. But if we don't make a deal with Congress, or if Mexico, and probably you can say and/or, if Mexico... Libby Parsons is in prison for a crime she didn't commit. I'd like you to adopt my son. Money won't be a problem. It isn't about money. Han, nasa itawing ang grandi. Ipadaan ka, Han? Sila na. Ilan ko? Wasak ang tubig ninyo, ha? Naon sa ka dyan? Man! To the rescue sa Tanjandi. Bay, ipalayas ko ni Mrs. Dili daw ko man enough, brave enough to be a husband. As in? Anong dili man ka brave? Nag-unsa man ay ka as a husband? Gapo naman ko siya kung kayo na ako. Wala kong kabalo kung unsa gid niyang gusto. Well, remember, happy wife makes a happy life. Han, sa may kasagarang reason nga nung gingana man ang mga asawa? Actually, kaming mga babae, daghan kayo may insecurities and doubts. Basi nakulang larag ka ng assurance imong asawa nga lovely mo siya. Basi wala mo gipa-feel nga she's really valued. Jan, baliki ang mga panahon sa imong life nga confused ka about your existence and significance. And God is great enough to tell you kung unsa jud ka nang gipangga. Jan, imo jud nang ipa-feel sa imong wife nga love and secure just imo emotionally. Importante ang communication sa mga banaw nga asawa. Kaya mga babae dyan, dapat sila makabalo kung sila yung importansya sa imong life, samot na nga minyo na mo. In short, Jan, walay undang ang courtship. Forever jud na. Plus, gamiti og mga words. Ang Ginoo bitaw sa John 3:16 nag-ingon, "For God so loved the world that He gave His only Son." Og si Jesus, brave kaayo siya sa paghatag sa iyang anak alang sa atong kaluwasan. I-express niya iyang love na apadyo'y action. Sige. Ako siyang tawagan. Ayaw tawagi. Personala. Ingan niyo, nawiri ang kamot. Tuki ang mata. Wait, kurni kayo na. Katawan ko ang mga kita na sa kuwa. Jen, gikurnihan ba ka sa mga times nga giampo ni mo siya sa God nga mahimo ni mo siyang wife? Wala, di ba? Jen, tanawa siya sa mata. Lain-ing na siya nga, Han, I am blessed to have you as my wife and ikaw naghatag og kusog sa ako. For me, it becomes stronger. I love you and I want to be with you forever. Tawagan gid ako, bay. Jan, personal lagi. Now na, basin malit na ang tanan. I have to be brave enough para sa iya, ha? Han? I love you, Han. I am blessed to have you as my wife. I am sorry. I promise to be man enough. I am sorry. I promise to be a man enough for you. Thank you, Han. See ya. Salamat mga baya. Wait, yato sa go papauli sa balay. Okay, sige dyan. Sugod ka ron, ha. Be brave to become a real man. Kaya ang real man, upangga sa iyang asawa. Sama pagpangga ni Jesus sa atong tanan. Sige man. Ano? Yo. Bye man. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye. Salamat, Han. Love you. Thank you. The mass slaughter of European civilians, especially Jews, by the Nazis during the Second World War. The siege in Marawi that is considered to be the most significant and longest terrorist attack in the history of the Philippines.
devastating famines in Africa, genocide in Rwanda, and that September 11, 2001 terrorist attack. The faithless people that brought themselves in adversity during the time of Noah. Each passing day is a battle between life and death. This phenomenon has brought us confusion. Does God really exist? Why does He allow killings to happen? We have questioned these a lot of times. And what is really the world is facing today? Our soldiers who fight for our freedom, our policemen who keep our safety, our own people who fight to survive, our pastors who bring light to every home. These people have sacrificed so much for the entire humanity. But the big question still bothers us. Why do all of these horrific things happen if there's a loving and powerful God? Join the flock in fighting the silent battle only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, as we celebrate the bravery of our brethren, be it nagkig-away ba sila sa physical or sa spiritual, ato nang tukitigon unsa yun ang biblical basis aning mga phenomenon. And with us this morning, of course, ang amo ang kinakusgan nga boss. Diba? Ang Communications Director sa South Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist, Pastor Heshbon Buscato. Good morning, Pastor. Good morning, Ma'am Haynes. Good morning, Wing. Good morning, Pastor. Salamat kayo nga inyo na po pong invite din. Yes. Baka si Pastor basta naag yun siya balik sa barracks, kumbaga. Dirigin po na siya. Lagi, Pastor ba? Okay. Si Pastor sa mapagingon ba, soldier good po ni siya. Ba? Sila yun silang, kumbaga Marines man ano? Nasa forefront pa sa battle. Mga inana on ano. So, soldier siya sa Bible kay being the pastor. Di ba, Pastor? Tama ba akong pag-describe? Yes, Ma'am. Yes, Ma'am. So, speaking about that, abot kita. Correct. Mo ginang kung naa si Pastor dire lingkod sa kita, Pastor Obanta. Kay panalagsara. Okay. So, Pastor, no, istoryahan na to sa gikaingon sa introduction nga video kaganina ba kay kaning pakig-away. Ang ending yun niya is naging siya bloodshed and to a point death. Yeah. Is it the ang Pangutana, Pastor, is it really like natural if you fight for something mo mamatay gyud gyapon ka for your cause? Yeah. Thank you, Ma'am Ange. So, Wing, actually kining pagpakamatay for a cause is very normal even in scriptures. Gani ako man ning gi-research kagabi no. Naatay mga verses sa Bible nga nag-endorse o joining the military. Unya, it's being blessed. Gani, gi-quote din sa John 15 verse 13. Greater love has no man than this, that someone lay down his life for his friends. Ayun. So, nagyoy alang sa iyahang mga higala, alang sa iyang nasod, nagyoy point nga mahiro gid ang isa ka tawo or mamatay. And particularly, this is speaking, the verse is speaking of Jesus Christ himself. So naagyod na nga mga causes sa Bible. The greatest sacrificial lamb. Yeah, that's it. So, Pastor, ang pulis, ang sundalo o uban pagitugutan sa pagdala og pusil, unsa may sumbanan sa Biblia ni about aning pagpatay? Actually, sa Bible, Wing, gina-encourage ang tanang mga Christians to engage in battle. Galing lang kay spiritual ang warfare. Pero in the spiritual warfare, nagkuha si Pablo og mga instances, especially in his instructions to the Ephesians, para po nato karon. Nakuha sig mga images gikan gyud sa actual nga warfare. Put on the whole armor of God, unya ug mayong kag armor of God na amam niya gihisgutan man niya nga naay espada. Katong offensive na ay gitawag og kining mga ballistics kung karon pa. Mga shield, mga breastplate, helmet, apil na din apil pa din ang imong mga boots. So murag imposible o unfair sad kaayo nga muhugot ta og mga images from the real battle into spiritual battle kung wala ta makakita og actual nga battle nga physical dinhi sa yuta. And aside of Ephesians chapter 6 that's referring to it, naapod tay basis dinhi sa Romans 13:1-14 mga kaigsuonan nga nag-endorse gyud sa pag-support sa government kay kining government nato bisag unsa pagkadaotan ng ubang matang sa form of government gi-endorse ni sa Ginoo
og gipanalanginan sa Ginoo ni as kining maghatag og welfare sa mga katawhan nga sakop nini. And as citizens of a country like ours, kung muabot yun ang point nga i-enlist tawing sa gubat, nasod, batok, nasod, gani, gihisgutan po na sa Biblia. Nga nasod, batok, nasod, as one of the signs. So, we are obliged, according to endorsement of Scripture, nga mo appeal mo enlist gyuta. And of course, as a church, natay stand nga kung mahimo, adto lang ta mo join sa non-combatancy. Kung mahimo ato ta sa medics or mag-provide lang ta og mga other professional support sa army nga dili kita directly nga ma-involve in killing like the carrying of arms. Pero in any way ma-involve gihapon ta sa bloodshed kay bisag unsa pa na imong professional nga nga ibutang din na amang di mamatay, so imong involvement maapil gid kay gihapon. And of course, as a church, we respect the choice of those who would like to carry arms. And we also have a ministry for that na amantay chaplaincy services and ministries mao nay atong gipanurture sa spiritual life ug sa ilang relationship sa Ginoo while you're joining the military service. Mura kumbaga, Pastor, kay di ba it's written in the 10 Commandments na mag-check command nga you shall not kill, but you being mandated, di ba? Kani mga soldiers na to na magud sila mandate to protect. Di ba? Mura gid siguro, mura siya sila sa ako nabalan, Pastor, UN peacekeeping force ba nga they carry arms but they cannot start the firing. They can only use it in defense. Regulations. So, biblical gihapon. And another example for that is si David og si Goliath, mga kaigsunan. Alangan man lang og magpa-picture ka dito, David. Unya ikaw kagamay sa imo, mabitay ka. So he has to employ his talents in defeating and putting down actually the enemy. So that's the same case. Di ba? So kato lang siya. Then Pastor, kanang nakita na to ba, like even from the olden times, grabe magyud tong bloodshed, and even bitaw karon sa mga warfare like in the Middle East, di ba? Kana mga bombings nila. That's it. There are so many killings. Makap-question ta, nganong nahitabo na siya? Where is God in that moment? Actually, gina-refer na to ni siya mga kaigsuunan. Mura og naagit tay iputbutang bitaw nga blame dayon si Ginoo. And if you would like to read more in-depth explanation on this, akong i-refer mo na ako sa kaning article sa Adventist Review on July 11, 2013. Back-issue na ni siya, Ma'am Angel Wing. The title of the article is I Don't Want a God Who. O niya, appeal din sa mga issues kung unsaon na lang nimo pag lagad ang Ginoo nga nagsugo nga i-exterminate ang tanang mga salingan nga mga nations dito sa Kanaan. And actually, you will find that instruction particularly in Deuteronomy chapter 20. Mao na bitaw tong time gyud nga nakabot ng mga Israelites dito gyud sa land of promise. Nya shocking kayo ang instruction sa Ginoo dito nga ang tanang makita nila nga buhi wa gyoy ipabilin, patay gyud tanan, annihilation gyud. And this is one of our questions. Asa man ang Ginoo? Actually, God is just in the same position where He was at that time. Nasa siyang trono, and explaining of the plight of Israel, ang ilahang nasod kaniadto gitawag og theocratic government. Yes. So ang Dios gyud maoy ilang hari. Correct. Maoy ilang gobyerno. Long before gitugutan sa Ginoo ang monarchical form. So ang instruction sa Ginoo pat yun, but there was this rules of engagement sa imong giingon, Ma'am Angel, nga dili gyud sila ang manguna kung mahitabo, kung posible dili sila ang mangitag away, mag-instigate. And kung sa mga nasod nga far away from them, they were instructed to spare women and children. Even in the animals and the trees, giapil na kay kung sa analogy pas ginumirjo, mura ko gigitik sa akong nabasahan kagabi mga kaigsunan nga kanang kahoy di ay mupatay day na sa inyo, ayaw na ninyo apila. So naay rules ang Ginoo. But in the case of the Canaanite nations nga ang Ginoo nagsugo og gyud nga annihilate sila mga kaigsunan, they were actually given a chance of more or less 4 centuries prior to that nga magbag-o sa ilahang worship sa mga idols o sa ilahang religion nga nagpromote o abominations batok sa Ginoo. And God doesn't want His people Israel
the actual owner of the land nga gipromise ilaha nga mahawa sila, matakdan sila sa ilaha. So the instruction was very clear na ay purpose ang Ginoo nganong mo engage kay nana nga gubat aron dili ka makontaminate sa ilahang kinaiya o sa ilahang religious preferences. So it's not just like for the sake of killing. Yeah, not for the sake of killing. Actually, they have been judged already by God at that time because God sees that there was no more chance for them to make amends sa ilahang religion. Pero bisan paganihangtod karon wing, we find that these neighboring countries would still be at war with Israel tungod kay dili nila madawat ang pag-serve sa Ginoo sa Israelites. So that's it. Salamat kay Pastor. In closing, Pastor, ba ato siguro i-wrap up. So bottom line, wala gyud gi-allow sa Ginoo ba, Pastor, ang killings for the sake of killings? Actually, ang Ginoo nag-ingon, you shall not murder, part of the 10 commandments mga kaigsunan. And besides that, dili malipay ang Ginoo sa kamatayon sa dautan. Pero in this case, gaalaw siya. Like for example, katong ilang nahitabo nga nakita niya nga wala na chance nga magbago pa. Correct. When evil is on kumbaga ba? Kaya there's always, this is always the battle between good and evil. And of course, God himself has to defend the good. Amen. Kaayo, no? So, sa itong mga kapaglaom, no, sabto natong na while these things are happening, it has a reason, it has a purpose. It is not just because God allows it to. Right? So magpadayon ta mga kapaglaom, karon among ihatag sa inyo ha kay na ay umalabot nga Congress dito sa Mountain View College. Let's watch this. Fulfill your mission to make disciples. Know how to win people to Christ and train them for the mission. Come to the SSD-wide Sabbath School Congress happening this April. And learn from the biggest names in the General Conference, Southern Asia Pacific Division, and many more. With special guests to inspire you. And special services to get you going. And spread the love too. So make sure you catch this big event. The 2019 Division-wide Sabbath School Congress on April 14 to 20. Register now to make disciples, to win, hold, and train. Well, good day mga pinangga ko mga kapaglaom. We are here in the installation ceremony of Adventist Medical Center Valencia. Another milestone that was achieved sa medical ministry diri sulod sa Valencia City mga kapaglaom. Usa karon ubani ako as we will try to witness the installation program of Adventist Medical Center Valencia City. When I became the governor, I constructed 8 hospitals. 4 major hospitals and 4 secondary hospitals. But I did not put one in Valencia. Why? Because I thought it was unnecessary. There is the A and B, C there that will serve the people of Valencia, and you have done it all this year. Congratulations to AMC Valencia City on the installation of the new president, Ma'am Janelle Sumatra. This is a milestone because Ma'am Janelle is the first nurse president. And we know that the nursing workforce is the majority of the hospital. We look forward to very compassionate, tender, loving care kind of administration. I would like later on to express my gratefulness for again giving me the honor of having the oath taking with me. And I would like to promise also, together with people and them, that at any time that the Seventh-day Adventist Church or the hospital needs any assistance or anything from the province, feel free to approach me because I will be gladly give it to you. We may worship
sa makausap pa mga kapaglaom o aniya na sab kita alang sa atong hiniusang pagampo diri sa atong programa Let's Pray Today. Atong kauban sa pagampo, ulalay ko din si Pastor Hashbon Boscato. Pastor, thank you so much. Morning, Fitz. O good morning sa Pastor. O aniya mga prayer request atong pag-i-appeal sa atong hiniusang pagampo, Pastor. Okay. Una, atong iampo ang bereaved family no ni Ike Mantos. Igagaw ni siya sa wife sa atong station manager. Ato na siya vehicular accident. And also let's also pray for the Rongo family. Taliwan ang ilang kinamangurang anak. Episode nato diri fast healing recovery ni Brother Rolando Ektin o sa to sa mga higala nga si Tito Cabe o si Charis Cabe sa ilang gibati karon nga mga sakit. O gato sa biapil sa pagampo ang maabot nga SSDY sa School Congress dito sa MVC karong 3rd week sa April, and of course ato pong iapil ang tanan ng mga katawhan nga nagpadayon sa pagtuon sa Biblia. O last, this is a praise report no ang gi-pray nato dire nga papa ni Ma'am Angel nga si Brother Lolo Ascuna. He's getting better these days and we praise the Lord for that. Okay, magampo ta mga higala. Dalaygon og silimbahon nga Dios na ikaw sa kitasan sa mga langit. Niining Takna sa Kabuntagon, alas City sa Buntag, nagpakiguban kami sa tanan nimong katawhan sa pagampo, pagsangpit sa imong ngalan, pakiluoy sa mga suliran nga gipasan sa imong mga katawhan. Salamat sa gihapon nga kami adunay higayon sa pagbuhat niini. O sa pinasahing paagi, gusto na mo nga iampo ang kanimalay nga nagbungutan gumikan sa pagtaliwan sila mga mahal sa kinabuhi, most especially sa Mantos family, tungod kay si Brother Ike Mantos, nakabsan siya kinabuhi gumikan sa vehicular accident. Kalangini ang iyang panimalay, ayaw sila biyae, tupad kanila samtang sila sinati ni ining kapait sa kasubanan silang kinabuhi. Giampo sab namo sa samang paagi ang panimalay usab sa mga Ronggo gumikan sa pagtaliwan sa ilang kamanghurang anak. Bani sila, lipaya sila, humpaya sila sa ilahang gibati nga kasubanan. Pinasahi nga pagampo alang sa mga kaigsunan na mga magbalatianon si Brother Rolando Ektin sa iyahang balatian. Maingon man usab gihapon sa mga managsuon, Tito Cabe family o kang Charis Cabe sa ilahang mga balatian. Special mention o Diyos ang among pinalangga nga magbubuhat si Pastor Alejandro Perez, Toto Perez. Iya ang kahimtang karon na siya sa tambalanan, hikapa siya ang imong grasya o kaluoy, imong mga milagro, among gipaabot alang sa iyahang kaayuhan. O diyan po sab namo Ginoo ang umalabot nga Sabbath School Congress sa duol na kaayo. Sa kasimanan lang, mahitabo na ni dako nga tigom, panalangini ang tanang mga katawhan nga magbiyahe, mga delegado, mga bisita, ang ilang kasiguruhan sa biyahe, among maangkon o ang kababuhan o mga kasinatian sa Congress ilahang maangkon usab. Diyan po namo uban ang pagpasalamat gumikan sa maayong recovery kang Papang Loloy Ascuna. Padayuna ang paghikap kaniya o Dios hangtod nga hingpit siyang mahibalik sa iyang normal nga panglawas. Kung maingon usab ang mga Bible students sa tibok naong sa yuta, mga katawhan nga nagdawat og Bible study na interest gumikan sa Sibya sa Hope Channel ug sa uban pang mga programa. Ikaw magapanalangin kanila, magaabli silang unahon kasing-kasing. Imo mga pulong dili mapakyas kun dili dawaton pahinuon nila si Ginoong Hesus nga ilang manluluwas. Salamat to Dios nga ikaw matubag sa mga pagampo, pagpanalangin kanamo og sa tanang panimalay nga among girepresentahan sa ngalan ng Ginoong Hesus nga manluluwas. Amen. Amen. Salamat Pastor. Mga kapaglaom, wala ka nag-inasara sa imong mga panahon nga ikaw nagmalipayon o nagsakit tungod kay ang Hope Channel kada nakiusa o nakiguban kanimo. Kini Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. May adlaw nga
sa namuhatag kanimo kalikun sa pag-alagad kining kalibutan dili na mulungtan ang tanan sa walay paglabo ang pagtuon mo gayon likod na kay si Jesus bumalik na ayaw bumalik na si Jesus may kangit-ngit sa di Pangutana ayaw bumalik na si Jesus ayaw padayon ta ayaw bumalik na si Jesus may kangit-ngit sa di Kabuntagon ayaw bumalik na si Jesus ayaw padayon ta padayon ta This is a variegated lambago. The purpose ani is aron nga in kaso baha ang atong kinlabi na ni atong dike no maprotektahan kay ang lambago maayo siya gid para sa mga embankment. Actually, ang eco brakes na to nga na-displace from displace, no? And then karon kining eco brakes nga hub, traction hub, i-turn over yapon sa ila karon, no? Plano sa construction, pwede sila mo palit din. It is called a compressed interlocking brick. So it's Lego-like. Yeah, it's easier to assemble, to use, because this brick is load-bearing, meaning it is stronger than the typical hollow blocks. So our product is at least 700 PSI.
The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Lahi na pud nga suliran atong Tagano pagtagad diri sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, nagdako ko nga dunay dakong paghanga o pagrespeto sa akong amahan. Idol jud nako siya. Labi nag makasuot siya sa iyang uniform. Taas siya ranggo sa among lugar, naa siya mga tao nga under niya ug respetado jud siya. Pero likod ana, naay nangaulit sa akong papa. Strikto daw siya, naa daw siya natapakan nga mga tao ug naa daw siya nangadaot nga relasyon. I think naliwat jud ko sa akong papa kay karong ga mature nako o gihatagan nag responsibilidad ay pa nako nasabtan kung nganong naay maulit sa iya kay murag pare-pareha naman mig kaagian. Gusto unta ako nga magpuyong malinawon nga way nangasuko sa ako pero murag part naman siguro ni sa akong trabaho. Malikayan ba ni nga problema? Unsay maayo nga pamaagi sa paghandle ani. Di ba? So kay it goes with kay di ba officer yang papa naagyo na mga pinastrikto pastor no. Oh, ana so karon how do you this question now is how do you manage people? Di ba? How do you maintain a relationship at the same time maintain nga ikaw isa ka head sa inyong associate organization. So, kita niyo mga kapaglaom, full force ta. Kauban gyapon si Pastor Heshbon Boscato. So, nag-picnic ganina. Nanay ni Daog Bing og Fitz, kinsay mo una sa inyo, ha? Si Bing. So, nana. Ikaw na. Change ka rin, ibis na gun. Anyway. Sige. Asa akong kabata, no, ma'am, sir, o kanina padala nga, ay ako mahuna nga setting ani sa classroom setting nadaha ka gina-handle nga mga tao nga ma-consider ni mga under sa imuha maganda nga dili mo please ta ng tao pero ang importante nga kana bitong likeable bitaw ka kanang willing sila mosunod sa imo dili out of hadlok sila sa imo tungod kay ganahan sila sa imuha mo pinaka-importante gud ka ganahan lang tao sa imuha kay dili ka mo successful as a leader kung imo pong mga tao dili ganahan sa imuha so ako lang hangyo is okay naman, pwede mo siguro possible nga magpuy kang malinaon pero panikamutan na mo nga maayo ang imong pag-handle sa mga tao o dili nimo sila. So you look into the person nga kana mo respeto sila sa imo ha. They follow you because they respect you. Bidabeng? Unsa imong mahatag sa ila habing? In humility, you value others above yourself. Na siguro ka ng you looked into the interest of others, no? Kaysa sa imong kaugalingon. Isa po siguro, at the end of the day, we cannot please others, manggod. Or everybody. Siguro lang, you have to please, dili na to kalimtan nga, ato ang tumong is you have to please God. Ayun mo. Diba? Si katugyod siya ang atong i-please. UP, how do you, kay, diba, you also handle classes and you have parents coming in. Question niyon sa onda niya. Actually, padayon lang sa pagbuhat og maayo. Basta kay nagtuo ka nga maayo gyud imong gibuhat. And in every decision nga imong pagabuhaton, kung dili gyud pabor sa pikas party, daoton jud ka na nila, diba? So dapat kung himo tag decision, make sure nga reasonable ang imong decision and kana siya para sa kamaayo sa kadaghanan. Dili kay although dili gyud na nimo malukop tanan pero make sure nga para gyud na sa like majority of your people and mo na siya sakto. Ayun. So, for the benefit of everyone, not the few. Kaya that's when the issue would come in. Si Awing, manamag yun siya mga tao under sa iya haon. Sa sikreto ni Mawing. Leader ta, lisod yung kayo. Kay dili magiging mga place tanan. Pero ang masulti lang nako nimo, ayaw lang ginahuna-hunaan ang mga istorya kay kung mga matay lang ta sa istorya, daghan patay na tatanan. Patay na tatanan. Kung mga matay lang ta sa istorya. Mga matay ta patay tatanan og istorya ato ang huna-huna. Ang ato lang leader ka, ipakita nimo sa imong mga sakop with love. With love. Manang nimo with love kay ngano kung inastig mo dating diap. Naga po inastig pero with love na siya. Example, mingon nga kanang maghimo ta og
activity karon kinahanglan na agi mo present mo. Pero natay kaon na naata kay wala imo nang kuanan ba nga naagi natong banding kay importante na siya. So ana lang strategy ra na siya. Amen ba privilege gyud kayo ta makadungog ana gikan kang awing kay really he's a leader, di ba? Sa church og sa iyahang negosyo. Dabi pastor, unsay atong matambag sa iyaha? Actually kani gi-admire nako kayo ang mga men in uniform. Tungod kay naa sila'y kasi a kind of discipline sa ilang kinabuhi nga angayan gyud natong sundon. Pero there is also a leadership part in being an officer. Kung ang imong papa was an officer, nga ikaw posible officer na sad karon. Atong gusto lang ko incorporate ning mga biblical leadership standards nga naa dinhi. Actually sa leadership na atay gitawag og ladder. By step na siya. So na ay pinakaubos nga klase sa leadership, unya na ay pinakataas nga klase sa leadership. Ang pinakaubos kining gibase nato sa posisyon. Gitawag mo nato ni nga people follow because they have to. Tungod kay posisyon nimo na. Nya labi na nato sa military natin gitawag og obey first before you complain. So mao gina siya number 1 unya dinhi nato makita nga daghang kayong mag-complain bisan og nisugot sila. Because people obey, people follow because they have to. Ang ikaduha nga ang kung mag-upgrade ka kunuhay, gitawag na ni siya og people follow because they like to. And dili na under obligation. Nag-transition ka, nag-upgrade sab ka. And finally, lahi na pod ang gitawag og people follow because they love to. And there is actually a good working relationship already o niangat na sabka sa imong relasyon ang mga tao na lipay na sa imong pagkapangulo. And another biblical example, I'd like to refer to Matthew chapter 8 verses 5 to 13. Napa ni other instances in the Synoptic Gospels, pero kaniya akong i-quote sa imo about the Roman centurion who went to Jesus, who was actually frantic for the sake of his servant in the house who was sick. Tinuod. Talagsara kayo ni nga man in posisyon nga mabalaka sa iyang mga sulugoon sa balay. Tinuod. Pero naa ni silang mga tawhana. And to think of, ang mga Romano kaniadto, mga pagano ni sila. And yet he has compassion for the members in his family and especially sa iyang sulugoon nga nagsakit. And because of this, Jesus commended his faith. Gani, ningon pa siya, Lord, you know, I am a man of authority. Di na kakailangan mo atos kong balay, iron imo siyang tambalan. Pareha sa ako, kung mayroong kung himuan ni, mahitabo ni, himuon ni sa mga tao. Isulti lang Ginoo, and I believe as it is. So, gi-commend siya ni Jesus. And the secret here is, make God the center of your life. Ayun. Kung officer ka, the more nga magkataas ang imong responsibility, the more ka nga mapainubsanon, mapailubon, and the more people will love you because of that, and mostly because you have God at the center of your life and your family. Oo. Wow, very nice. Very, very nice ba? Expound. Oo. Yeah, because of the position, because they like you, and because they love you. Sa, and they have to. Oh, but they have to mo na because of the position. They like you and they love to. So, moabot ka dito, ana, sa iya, ha? Kay nos, regardless, kaya anim siguro na siya, you are a man in uniform because of the service required of you. Diba mo na siya. But, do not forget that you're a human person. Sa ginaingon pa na sa ato, diba ni Sir Rix Gonzaga, diba? Nga, more than anything, value the relationship. Diba? That's true. Remember, tao gihapon tang tanan. You may have mandate, but always remember, ang mga tao nga kauban nimo, tao gyud na sila, and value relationship more than anything. And, kana siya, always remember how God dealt His people. Ba? And always pray nga tagaan yapon ka og guidance sa Ginoo sa imong pagdala sa iya kay dili siya lalim nga magdala og tao. Alright, diba? So yun, I hope natambagan ka namo, nalamdagan ka namo kay lisod pud baya. And like remember, you do not have to please everyone because you cannot please everyone. Just do it for work. Yeah, alright. That's right. So yun. So daghang kay salamat nimo sa pagsalig sa amo sa paghatag og unta ang amo mga uban pod nga mga kapaglaom maka tuon sa amo mga gipang share diri. Og move on ta ang among eskwela, the University of Science and Technology of Southern Philippines kagyan the Oro Campus recently held an innovation summit. Let's watch this.
the Innovation Summit, this is an annual event of the university para itong mga innovation outputs sa mga estudyante, the research, can be exposed and can be seen by the public, especially sa atong mga possible venture capitalists. There are projects there that may potential for commercialization that they can adapt. So this is the purpose. This is a summit. It's because you want to expose, to share what the students have learned at their outputs also. Be Free is, how do we say this? It's siguro one of the most convenient way in our experience, since we are students, since we're always on the go, we're always looking for ways to charge our phone portably and conveniently. So we developed a way para ma-charge yung phone nga dili na siya hassle, kanang wala na gabit ang wire. Based on my experience po, I've been using this prototype for 5 months without using the wall outlets, without using wires. So purely kanilang jud. So it's more of a habit lang jud nga, since I was a kid mo, I have a habit of if na ko yung makita nga problem, pero gusto na ko siya buhatan og solution. Tapos marag sa una medyo init magayme, marag nakoy gusto madulaan, dili na mo siya ma-afford. So if dili na ko siya ma-afford, so I have a habit of making one myself. So marag ako nakita nga problem, buhat og solution. So marag iyanin lang siya. So we have a student there, their program for the solar rainwater collection. We donated the device inside. The support is the technology and material, and then the guidance, because even if you provide them the device and the technology, they still needed to be guided how to properly use it. And then long term, I told them they look for long term development. So don't use it as parang compliance then graduate. Sayang. Ang challenge ko nga kanina sa mga student are you willing to do this as a patent? Because if you do, we'll be here to support you. We learned about the regional development plan. We want to be the hub in Mindanao, especially in the innovation. Naningkamot punta natin mga cohorts, universities in our technopreneurship program, as well as naputay mga paagi nga ang ubang mga stakeholders, dili lang from the university, nga taga-sulod, ato po silang ginatabangan, labi na gini mga startup, nga makapadayon, makaproceed. We provide mentoring through our CDO Bites, our Technology Business Incubation. Fulfill your mission to make disciples. Know how to win people to Christ and train them for the mission. Come to the SSD-wide Sabbath School Congress happening this April. And learn from the biggest names in the General Conference, Southern Asia Pacific Division, and many more. With special guests to inspire you. And special services to get you going. And spread the love too. So make sure you catch this big event. The 2019 Division-wide Sabbath School Congress on April 14 to 20. Register now to make disciples, to win, hold, and train. Yes, mga kapaglaom, magkita-kita ta karong sa MBC karong 14 dito sa Mountain View College, Valencia City. 13. Yes. And kuhita lang mi mga kapaglaom nga kamo nagatanaw mo diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. So duha ta ka Sabado nga naa sa MVC wing. Yes, dito may magpanibaya. Before the Congress starts o last During or last sa Congress. And mga kapaglaom, no, basin magunahuna mo nga di mi managad, gawa man mi kailan ninyo, padagan mo mo, hi, hello, picture ta. Asa ka? Yes, or... Pero picture, akong nabantayan sa picture, ang mga edad-edaran naging manawag sa ko. Picture tawid ko, mga bata-bata, pero ako na lang ginadawaton. So, mo tayo market wing. Ako na lang ginadawaton nga mga edad-edaran na magpicture sa sila ko. nato, kaya ba sila ipag-greet, pwede kayo na. You can see us sa anti-room? Dili. Sa radio room ba? Yes. Kanang sa church sa side. Yes. Right side. Naarami diha. Left side facing
Face sa pulpit. Yes. Namin Kung diha ka camp. makita-kita na sila, kanang normal lang. Good, Normal lang. Kaya pagtanaw nila, uy, si Bing, maniw, gwapa gid si Bing. Eh, diba? Si Ma'am Angel, gwapa gid ni. Si Pedro, gwapo gid. Wala lagi ko apel. Oh, si Awing, arang-arang ra gid pa. Wala lagi ko apel. Ati Apil ka. Ay, sa lahin pa. Mga kapaglao, mo ato na sa birthday bulletin. Ug atong tanaw na mga birthday celebrant. Yay! Happy birthday! Happy Happy birthday! Happy birthday! To Fem Moharani. Mami Fem! Ma'am, Happy birthday! Sir Vicente Yes, Ginarque. Uncle Ben, happy birthday. Vincent James Indino! Happy birthday! Vince, happy birthday. Miriel Elazar. Lola Catalina Lacha. Happy birthday! Uy, gamay ratong celebrants. Ito nga birthday, oy. Celebrants Isa pa? Ma'am Jose Acenas. Happy birthday! Yes. Jobit Legaspi diya sa Iligan City. Yes, and advance happy birthday, Ma'am Joy Hechanova. And also, happy birthday to Ma'am Jesusa Sulayaw dira sa Ingoog. Pero akong nabantayan, basta imbitahon tad ako kay tag, happy birthday! Yes, and sa anak ni Ma'am Joy, si Tata, yes, mag-birthday po siya. hasta. Happy birthday. Yes, Pastor Mamer Togingi. Happy Happy birthday. birthday, Pastor Mami. Unta. Isa pa. Gahulat pag yun ko sa pasalubong pastor. Bali na ron, ang birthday celebrator manghatag. Ba? Ayan. And advance happy birthday ni Bing! Yeah! Bantog lang wala ka karong Sabado! Na siya, oy na. Wala siya karong Sabado. Wala siya karong Sabado. Na-estrategihan minimo pirmi. Sige, okay, kanta na ta. Sige lang, kay April pa na silang tanay. April, sige. Okay, Kanta na ta. so kanta na ta. Happy birthday to you! Yes, happy Okay, birthday. after Happy the birthday. Here at Hope Channel. Happy Yes, birthday. sige. Una, Ma'am So, Jel. mauna ko, greet, no? Akong una, greet diha ako ang kasin. Hi, Manang Sheila. Thank you for watching. And also, Architect Dumpi, salamat sa pag-watch. O, Uncle Tony, ang ato ang avid nga viewer. So, good pa lang siya sa Harana sa Kabuntagon. We'll see you soon. Diha, mulag rin diha sa Bukid Angkol. And, speaking of kaganina, gi-feature na mo nato, no? Sa katong USDP nga student nga innovation, Yes, ang Be Free. Si, Eric nga Gallardo, kagahapon they joined the national competition na sa kanang pitching and they're one of the top 5 finalists Congratulations. in the country. So they're Wow. given 200,000 for product development inana. So congratulations Eric Gallardo and USTP Cagayan de Oro on that. Wow, Ayan, and I would like pagkarindos. also to greet all our Facebook Live viewers. Mga kapaglaom, no, salamat kayo sa pagsunod sa itong programa. And sa tanan mga viewers na to sa GSAT, we are so sad. Tungod kay, kung napansin ninyo, magdili na siguro tayo mabantayan karon sa GSAT ang atong show. Because we have problems. Technical glitch. Yes, and kailangan na siya i-settle. And we pray nga ma-settle sa as early as possible. And Ma'am Kabahay, sa inyo, salamat kayo sa pasuporta o sa tanang mga taga-Nyato Sowin Association and sa taga-Iligan. Hi, happy Sabbath. Yes, so na, di ay tayo kauban Kiron na sa studio. Hi, Sir Yul. Sir Yul. Thank you, Sir Yul. Welcome home. And sa ato pong mga viewers, ato po silang i-encourage nga i-share na lang sa ilang page para makita po sa ilang mga kauban, no nga. Yes. Oh, wala pa nakatuto sa Facebook. Yes, Sa wala ko atong pasalamatan page. si Mercy Lopez. Thank you kayo sa imong paghatag o mga basahon para sa Bible Bits. And the Flock Music Ministry, thank you so much. Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, thank you. Yes, and sa tanan good nato morning. nga mga partners and sponsors, labi na sa ato mga correspondent abroad, si Charm, Andro, thank you. Yes. Daryl, Lovely, and Christian, thank you kayo. And sa tanan mga correspondent abroad, sa mga viewers nato nga magpadalag message nga daw pagbasa na mo makahilak mi sa inyong mga kaminaw. Correct. Daghang kay salamat. Sa tanan Kubina Church, Canyalis Family, Samuel Salarda, Aba Salarda sa tanan diya sa Kubina Church, Doha. G Salcido sa tanan, and kinsa pa diha Ate si Bal Charm. Aguilar. Bal Aguilar, thank you guys. Yes, Doha, greetings Qatar. pod. Pasalamat to Mr. and Mrs. Goods and Ging Carciliar Zari Coligado from Maryland, USA. Kasi Yes. tanaw or support na. O katong fan niya tibi nga si Bibi Chris Silvano. Yes, hello. Oh, pwede, oy, nalimtan. And gusto po na ko i-greet di ay Bon Brian Bangkirigos. Siya po ni siya gasugod og hatag na to og napasli financial support diri sa to. Wow, Yes. thank you so much. Salamat Okay. kaayo. Thank No, you so this is much. really And a ako blessing. pong i-greet Eliza Rosel Roa, gatanaw ni siya, hi! And sa among silingan, Kuya Ezra Israel and Mary Joy Israel may buntag, yes. And yeah, ako pong i-greet Actin family, no, Uncle get well soon sa papa ni Darrell. Siya pong mama, good morning.
Napata, Kuya Weng. Okay. Antiki, diya sa Antiki. Thank you so much sa inyong pagtanaw pirmi sa Harana sa Kabuntagon. Yes, dapat ko i-greet. Hi, Ekong. Salamat kayo sa pagsuporta. Yes. And we're praying that you would continue on with your Mga advocacy. Okay naman, Ma'am Sure. Okay na, Mga okay kapaglaom, it has been a happy morning, no? Continue to be positive, to do good, and choose to be a hero. Bisan man sa pinakasimple nga butang nga kaya nato buhaton. Atong ang kuno ng grasya himaya nga sa langit ka nato gigasa. Batiyag ipabati ang gugma sa Diyos imong naangkon. Ug mga tuburano naghatag dugang kadasik sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. April 22 is Earth Day. We'll be celebrating that. Remember, we only have one Earth. Care and share. Buwing paglaom nga may turan sa itong kusog og kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait og kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World!